Kung ikaw nang napinili ng daan sa mapamatugod ng kalibutan, wa ka masayod, ingon ang prophet, ang imong pangalan na sa Lamb's Book of Life. Who is the Lamb's Book of Life? Is Jesus Christ Himself. Nanakadaan, nisa kasi sa krus sa Kalbaryo, kauban ka na in the seed form. Why? Because ikaw ang nasa plano nga gikalitok, nga nagpili na siyang daan, nanadaan ang imong pangalan, nanadaan ang imong pagkatao, kinsa ka pag-abot sa kalibutan. See? Pero ingon ang prophet, the DB at the beating ground, kana mo ikaw, nanadaan di sa imong sulod ang binhi, unsa niya attribute sa Dios nga dili makita ni bisan kita, dili madikdik ni bisan kita, bisan kinsa pastor, bisan kinsa sa papa, bisan kinsa reliyon, dili makadidik ug dili makareveal except si Kristo munaog ug mutawag niini. Say, because si Kristo lang ang makareveal sa bawat binhi. No, siya lang walay makapabuhi sa binhi except sa tubig. Ug ang tubig nga maong ulan, type and shadow of the message of the hour. See? Praise the Lord. Mo na may igsoon nga pag-abot sa message, kung sa may magkapa-identify nimo nga balaan ka, dili ka sa lawayon, inig-abot sa Dios, sa tubangan sa Dios. Mo nang pagkadungog nimo sa word, like Jacob, pagkadungog niya kung sa importante ang pagka-magulang, iyang gilakaw, iyang ipaningkamutan pagkuha. Pagkadungog nimo kung sa importante ang pagka-bride. So na pagka-bride, kinahanglan magkinabuhi sa kinabuhi ni Kristo, magpakabalaan, bantayan ang pulong according to Him. Mauning siya, yes Lord, thank you so much. Why? Itugaanan ko nimo paano maangkon. Remember na nanadaan, pero kanang imong pag-angkon mao na ang paggawas sa imong kinaiya kung kinsa naa ka. Mao nang life kunik life and spirit kunik spirit. Mao nang pagkanungog sa message sa tinuod kabahin sa pulong nga mga bride, ingon siya, the spirit and the bride say come. Say, walay bride, brother and sister nga makadungog sa Holy Spirit mo refuse, but the Holy Spirit and the bride always magkatandim sila.